pagkatungod nga may imong anak sa Dios. Kinahanglan ka nga dawaton ug mutuo ka niya. And right now, dili ni siya pag-ampo nga maluwas ka. I will pray for you. Dili ni siya pag-ampo nga maluwas ka, but mao ni siya ang sign nga imuhang gidawat si Jesus, ingon nga Savior ug imong manluluwas. Now I want you to close your eyes. Open your heart diha sa Ginoo. Hallelujah. Ginoong Dios, ikaw kung ikaw man kani igsuon ang naa diha sa kilid na minaw karon, suhita lang kini nga prayer. Ginoong Dios, salamat sa kaluwasan nga imong gihatag kanako. Ako kining gidawat. Nga kinasing-kasing gayud. Ako mituo kanimo. Ingon nga akong Ginoo. Ug manluluwas. Sa akong kinabuhi. Sugod karon. Ikaw na ang maghari. Sa akong kinabuhi. Salamat. Sa pagluwas kanako. Sa tibuok nakong kinabuhi. Amen o amen. Amen. Hallelujah. Maulang ka na. Daghang salamat sa pagpamati. And God bless us all.